ako pulpit. La panawagan sa nila nga wala kay asin ug bitsin. Panawagan po sa may asin o naapay maraming bitsin. Ako, talagang asin bitsin. Sana mayroon tayong asin bitsin. I-package nyo lang. Asin ug bitsin na di mong kuan. Asin bitsin ra. Aron guys, asin ug bitsin ra jud kuno kalipay ni Idi rong panahon kay wa man zaro na. Naamadari dagang namay kamugay ni tubo na pod. Nanay daghan ng udlot. Lagi, aramay kamugay. Magsige na laman tagkuan, lawuy. Oh, lawoy. Guilty pa. Namay tawan sa lanas ka mo pa. Games kayo. Gahi lamang po pero arang hiwa-hiwa gamay. Tadaron laman. Di kuwang di ay queen. Saman. O kuan. Ija na ay ko nito kuwang di ay o. Kanang na ay limbaroy nga. Uy. Pagkaiban datos Taiwan sir kato di ay uy. Saingahan. Aluy, miswa. Miswa di ay. Mantika ba ahos? Ahos. Sa ipapackage kintay na nila ng ahos mantika. Anong butang eh. Manerot mo na. Ahos inya. Miswa ba? Ahos og miswa. Oh, okay. Aron guys, nangadto og ahos, asin, bitsin. Ya, miswa. Kay manguha ra ko ng Taiwan sale datos dam. Sakto jud di boy manguha mong Taiwan sale kung Gabriel kay lagi. Tara. Injara ka wa pagali ni reply nga nagaba. Puro na Taiwan sila ting. Puro na Taiwan sila ting kuha. Lapuan ra man. Di mapuro Taiwan sila. Wa na miswa. Uy, ako rin luoy. Sakila man. Mga tagdahon sila. Wala lami magug kamunggay to ara lami zika jug dahon guys guys graming lami jud to. Pero makapangadyo ko na na. Lami ka jud to Makakuha ko miswa inja ko na among gadyan na. Among gadyan. Tangang kamunggay. Among gadyan. Ay! Bintang pa! Ay! Hay ang asawa! Parisin tadi. Parisin. Ano? Mako na asawang Idi guys. Nanay tino Ajog gara-gara kay mabukbukan gajud kang tilidya. Hi, saan ni labi? Hi. Good morning. Nagsadyo man sa dagan-dagan guys, exercise. Hindi, iamong nang ang naong nimo. Iliyat. Insa to imong? Mahal. Inay mong mahal. Tuwa na talikdan na mo kasi mong mahal. Kanang biskwit. Bibi, galambing-lambing ang mga bibi guys. Isang pahagkag, isang ilog. Humot man. Humot man ba sa bibi? Pahumot pa kaadyo. Kaya di pa manikadyo. Kiat. Kiss si mama sa ilog. Kiss si mama. Galaon. Love you, be. Na love you ninyo tanan. Na thank you. Garaon kaadyo guys. Sis, ginoo ko. Asya man. Ay, pilpil na pasalan. Asa pa man? Garaon gajud ay oo. Love you. Bokod. May king. Garaon gajud na mga baby guys. Paningot na sa kay mag-exercise. Mag-ilis ta sa hina la kay basag. Hina. Mamahaw na mi guys. Sir jigin sa pa sayo-sayo dyan sa guys. Sayo-sayo dyan. Garaon ka adyo na. Shush. Dagan magmanok dahil. Dagan nagmanok yung gisayawan. Napay dyan sauce. Dun. Morning guys. Mahawtanin dyan tanan. Dahil na kuya. Di ka kuya nagbantay sa katong amang hinangkan nga maasan na sila nagleubron. Naglumlum na siguro. Ang itlog ba? Sige na kuya, mamahaw na ta. Mahawtanin dyan guys. Na mga sadalya. Dog na to.
Ano pinalit na maghapon. Dug. Dali, ta. Mga anak ta. Mahal. How? Ano ka? Lipay taon sila guys. Makasidanin nga ni. Panagsaram makasidag nga ni. Hotdog. Ita ninjo. Mahota ninjo. Sige na day ka na day. Huwag kagluto. Balik. Bali. Balik man. Bali. Man ko no. Silam. Balik. Nami no. Ito, lang ito. Ang ano? Dilag hotdog guys. Chikiting. Ito. Nga antanin do. Balik. Bali. Man dyan na kay humok. Mukod. Balik man. Diarang pitsilya de. Balik. Mutin. Mag-eat mo banggaron. Oh. Wow! Namit bangga. Balik. Sige pa ka na. Lipadan nila guys. Kamaan ko nilang mangga. Hindi rin. Muk na. Ano ka ba? Muk. Asa man kaya? Gail. Bantay sa silangan. Hindi anak. Ba, wala. Ano na? Ito. Siyang daw. Latatay? Mabuhay tayo. Oh. Tangko. Tatay. Namahal ka guys. Tatay ano? Balik man tatay. Ayo. Teman tatay. Ma, ayo. Ito man. Tatay ba? Ano naman tatay? Hindi naman tatay. Bye. Boss? Makaan mo kuan doon ha. Fruits ha. Bangga yan. Mangga lang. Mag-eat mo mangga. Hindi pa ila ka guys na mangga. Nala ko eat bangga. Bangga. Munggo. Mangga. Bangga. Bangga. Mangga. Bangga. Ang mangga guys, bangga. Sila na Mango. Munggo. Mangga. Bangga. Bangga. Mangga. Bangga. Bangga. Namang. Mang. Apple. Apple. Na mangga. Bangga. Bangga. Mangga lagi. Hindi lagi bangga. Bangga. Merkado. Bangga. Apple. Apple. Apple ko no. Apple. Apple. Na orange. Ungin. Mango. Munggo. Mangga. Bangga. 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 Mangga. Bangga. Ha? Bangga. Mangga lagi. Di lagi bangga. Tungtong. Tungtong. Tang. Tungtong pakitong-kitong. Mango. Mango. Ni mango Ongkong. nagtikongkong. Bantog mag-alimango. Bantog sa dakong suba. Tako. Tutoy. Tiwasa. Yako. Di tagaag mangga og di mo tiwas og rice. O di mo tiwas og eat. Dai ko. Nya magtiwas sa lagi eat. Dili ko. Kuan para sa luto lang. Paa. Dai ko banga ha. Wala ko banga. Tagaan lagi kang mangga basta mo eat kag rice. Pa, nara guys, palit gahapon. Apil sa konsumos mga chikiting. Chikiting. Salamat ka azote. Salamat ka Juti. Dala. Di pa mga chikiting niya. Ano mangga? Manila ang mangga mo na. Tapos ang nakuwak nagtuturo ka buo. Gabay pa mo. Nawa? Ang kuas manok. Tubig? Water. Jog. Kaugasan sa na itong papa ha. Pili dahil mo haday pag pili. Kaugasin papa ko. Ina papa ko. Ni ayo. Ni ayo. Ni ayo.
Ayaw. Ito naman na inyong pili-pilian. Nga, hugasan pa na ha. Mangga. Agkang kuya. Nagkaan pa mas kuya. Mamangga. Karon. Nga namang mangga ug apple. Mangga ayak na. Diyan na kaya hugasan pa na ha. Inas pa pa. Hugas ako. Mo day. Wow. Wow. Sarabi. Kutsara inday, ikaw. Okay. Pwede kutsara inday, be. Umupod. Ako tola. Kuya pod. Ano may kutsara kuya? Wow. Ano mo na? Wow, ka-inday na nag-eat na si Inday, be. Tiyan, grabe ka. Wow, sana all. Kumbati, kaan be, mo na ka. Era pa ko na. Nangarata. Marami. Wow, dada ka guys. Buo naman ninyo, palito po ka hugma. Kana, guni mo isa na. Surahan na mabili na. Dalami kayo. Wow, ito sinong upo tabangan. Sa nalipadan taong naliya guys, nagkakakmangga. Matangtang, lingkod na lingkod kayo matangtang. Sagbot. Naibutang dali sagbot ninyo. Hindi ko na Hindi ka mao. Mako lang. Ay, pamatag sagbot. Ano guys. Wow. Lamias ka ang inday. Oy. Tara nga. Dara. Salinan si Papa kay luoy po na. Luoy pod. Luoy pod, Papa. Ang tanin jo. Mangga. Mangga pod. Ano man pare sa luto. Kuna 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 Sige. Wow. Para sa luto day. Di ka. Manggar ko ng isa guys. Mangga yan. Ayak man. Tatan kumbangga. Ako ba kayo mahagbang be? Ako lang, mama lang. Look. Wow, tas aya, dos aya. Nice lagi na iya, pagkahiwa. Kana. Ayak pod. Ako lang be. Ang tanin jud mangga. Ita mangga. Good. Sa ayaw na likuan. Hiwa-hiwa kasi Na, kainin man be. Saan ang gaintin? Kanan day lang. Ba ayo? Tamis? Yan si Kim hagbang sa. Naan sa pagkutsara. Kibkibara. Anak ra. Maria. Wow. Hindi day. Yung kiba day. Yung kiba la. Magaliso. Man kaya. Masa naman na day. Tup-tup. Taon man pa mama. Taon ang mama? Gikaan ni mama? Kita iwasan na ng imo pagkaan la. Lami kayo. Mana? Mana? Nako no guys. Napa manggoy daghan ang kibkiba. Ay sayang. Graan jud eh.
Karan ka jo guys eh. Bangke ko. Hmm? Bangke ko. Mangki ka? Mangki na kuno dyan. Na. Namangki na hinong ka? Pastila na mangki na hinong guys. Mapangke. Na I'm a monkey. Ay, bangke. Monkey. Monkey. Bangke. Monkey. Monkey. Nababay na nila. Hindi na. Hindi na. Hindi na ako nandiyan magbabay guys. Mag-eat ako nandiyan mangga. Na mga unta ninjo. Sige, maligo ang pagkaan dyan tataod. Hindi ako. Nah, gawa sa paluma. Hindi ko. Pa! Upa! Papanena. Papa na ni, grabe luuja po ni Papa. Karing pahaki mong ihatag na luuja. Pa. Hmm? Dahil papa. Papa lagi re. Ayaw, na kayo ma-dirty. Ayaw. Ano mo? Nababay na nila. Bye-bye. Bye guys. Anong ko ang big? Ayun ka tubig. Kala ko. Bye-bye na nila guys. Bye-bye. Bye guys. Ano?